God is good. And all the time, God is good. No? Maayo ang Diyos atong kinabuhi. End of the year, yun. Ano kayo? Ugma na. Hapit na. Kailan na lang ka, adlaw. Ugma. Sunod ugma. Sa uno na. So, sa sulod sa katuig na to, daghan kita na experience, no? Dunay kalipay, kabuol, dunay nangawala, dunay nangahimugso, no? Sa sulod sa katuig. Mo nang atong pasalamatan atong buhi nga Dios tungod ginapasalamatan po nako ang atong buhi nga Dios sulod sa usa ka tuig. Pila ka tuig, no? 25 years niyang pag-amuma sa akong kinabuhi, still ang Ginoo maayo gyud. Wa jud ko niya gipasagdan bisan pa man sa mga kapakyasan, sa mga desisyon nga dili gyud unta, no, nga kabubuton sa Ginoo, but God is so good kay gina-rescue kita sa panahon nga kita maginahanglan niya. So akong ihatag nga verse diri sa Psalm 107:1. Naingon siya diri, pasalamati ang Ginoo kay siya maayo. Ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. So igsuon, sa sulod sa usa ka tuig na in 2025 igsuon, nakasinati gyud ta kasakitan o adunay mga panahon nga walang-wala ta, pero sa diha kita mo tawag di as buhi nga Dios, mo rescue gid si Lord, no, mo provide gid sa iyang sa ato mga gikinahanglan. Kaya nag-ingon pa siya sa tunga verse Matthew verse natin Ezekiel nga God will provide all that you need, He never fails. So amot sa to siya nga kuan basta mao to ang word niya nga sa tanan natong gikinahanglan ang Ginoo mo provide. Ang ato ang buhaton diha pag-obey lang sa iyang pulong, no? So mo-obey lang ta sa iyang pulong. Dili pa nag-ingon pa diri igsuon kay siya maayo ang iyang gugma mulungtad hangtod sa kahangturan. Igsuon, bisan pa man makaingon ta bisan pa man sa mga dili magtutuo, way pili ang Ginoo, no? Bisan wala pa kaila ang tawo, ang Ginoo equal siya mutabang gihapon kay iya po ng anak, no? So atong buhaton nga part pwede kita mo share niya kini atong mga panalangin nga abi nato nga tungod lang sa ato ang kaalam, dili tungod sa atong kaalam kundi tungod ni sa pagkamaayos sa Ginoo, tungod provider gid siya sa atong kinabuhi, no? Kung usahay mahugdan ng tag mga pamaagi diha igsuon, the point nga mahugdan tag pamaagi apan ang Ginoo dili gid siya mahugdan pamaagi, no? Gina-pray gid nako na sa Ginoo gid igsuon nga ginapasalamatan gid ako sa Ginoo nga every night kanang i-pray nako sa isikoy nga wala ko nasayod man God, wala ta nasayod sa itong future sa kinabuhi. Manang gina-pray na ko, matag segundo, matag oras, matag minuto, akong gina-pray na mag-auban yun ang Ginoo ka na to. Kaya wala gay manghilabot na to igsuon. Munang ginapasalamatan ako atong buhi nga Diyos tungkol siyang pagkamaayo sa akong kinabuhi. Mao nang ingon sa Psalms 107:1 nga atong pasalamatan atong buhi nga Diyos. Kaya nag-ingon pa igsuon, the more you are thankful, the more you are attracting things to be thankful. No? Amen, no? The more ka magpapasalamat sa Ginoo, the more ka i-bless sa Ginoo, the more ka muhatag siyang mga kahibulungan nga angay ni mong pasalamatan sa Ginoo. Like, kana kung muhatag ta, parehagod na to, kung ang tao mapasalamaton igsuon, malipay ta, no? So, sunod ani maghatag gihapon ko niya kay grabe man siya grateful sa mga may umadako, grabe man nga ka pasalamaton oy. So how much more diha sa langit atong amahan diha sa langit nga kita perminti mga pasalamat sa Ginoo. So the more pud ang Ginoo maghahatag nimo panalangin sa mga dili lang imo panalangin igsuon kani atong gininhawa igsuon bisan pa man atong kusog gikan dinhi sa Ginoo mo nang ato ang ipangayo sa Ginoo mo while nag-praise ta ganina ang akong unang ginapasalamatan din sa Ginoo kining kinabuhi igsoon. Kay sulod sa usa ka tuig dili kita usa sa mga tawo nga nawala na diri sa kalibutan, no? So ang gusto sa Ginoo nato igsuon karon whole year nga pag-amuman niya, whole year nga pag-atiman ka nato, whole year nga gina-bless ka sa Ginoo
ato ang pasalamatan atong buhi nga Dios atong amahan diha sa langit nga maoy nagaamo man kanato. No, dili ang ato ang ginikanan, dili atong bana ang nag-amuman nato kung dili atong buhi nga Dios igsuon. No, gigamit lang siya sa Ginoo. Nahimo lang instrumento ang ato ang mga pamilya sa palibot. Mo na niyo nagikan sa Ginoo ang tanan. No, na adunay mga tawo nga mapasalamaton, wala gid gusto sa Ginoo makita tanan mahimong pasalamaton. Atong ihatag dili lang sa bakpa igsuon kundi ato ang ubanan jud sa lihok. Mo na gusto sa Ginoo nga. Mo na giingon sige pasalamat sa Ginoo pero wala ko nakita sa tuang buhat. No, so atong pasalamat atong buhi nga Dios tungod sa iyang pagkamaayo, pagkamaayos tong pamilya despite sa mga trials nga nahitabo sa ato ang kinabuhi, kanunay gud siyang maayo kay mo rescue gud sa Ginoo nang be still lang yun. No, be still sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili wala naglantaw ang Ginoo sa makagamayon natong makadaghanon natong dili sa simbahan kundi heart matter si Lord. Naglantaw gid siya sa heart nato. No, matag usa ka nato adunay mga kapakyasan, adunay usahay, adunay disobedient diha sa Ginoo apan ang Ginoo kanunay gud siya nga naga-forgive nato bisan usahay nga murag kabaliwatan nga sala ato gihapon ginabuhat pero God is so good sa atong kinabuhi. God is so great sa atong kinabuhi. Amo nang ginapasalamatan jud nako ang buhi nga Dios kay mao tong nag-inom ko ganina sa Ginoo nga Lord, salamat kay sa kinabuhi. Salamat sa gininhawa kay sa una igsuon sa akong ma-appreciate more materials na yun. No, sa diha nga nahamtong ko, sa diha nga nagbasa ko sa pulong sa Ginoo, the more na akong na-appreciate ang Ginoo, the more na akong ginapasalamatan ang Ginoo sa magamay sa mga dako nga butang. No, bisan pa man sa mga pamilya nato diha igsuon nga kanang bitong palibot nato adunay peace, ako na ginapasalamatan sa Ginoo kay dili gyud mabayran ang kanang bitong peace, dili gyud siya mabaryan igsuon. Muna tanang butang, tanang pagkamaayo sa Ginoo dili gyud nato matukod igsuon, dili nato dili pa igo ang atong pagsimba diha sa pagpasalamat sa itong buhi nga Dios. Mao giingon nga kanang bitong dili sama ang Dios sa tawo. No? Kay kita usahay mapakyesta, kung usahay mapakyesta sa tawo, dili naman to saligan. Pero ang Dios sa diha nga magbago ka, ma-transform ka niya, andam gihapon ang Ginoo nga open arms din si Lord magadawat nimo, open arms din si Lord nagamutuo kanimo nga adunay kabag-uhan diha kanimo. No, so God is good, God is so great sa atong kinabuhi. Mao ra tong mga papasalamat sa Ginoo. Wala I challenge everyone, be thankful yun sa mga magamay o madako nga panalangin ihatag sa Ginoo. Ang pinakadako nga panalangin nga gihatag sa atong buhi nga Dios ang maayong panglawas. No, bisan pa despite sa ato ang kanang bitong pagkasupakiro, apan ang Dios to the rescue gid siya nga magampo lang ta uli maulian gid ta tungod ang Dios maayo gyud sa kanunay. Mao nang all glory and honor belongs to our God. God bless.